karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Mangos mo lagi hapon ka, Sir Hans? Sa pila ka buwan akong atiman? Tanaw nga namuwak na gitawan sila. Hello? Claire? Hans, mabdus ko. Unsa? Mabdus ka, Claire? Oh, Sigurado ka? Oh, pero kung nagduha-duha ka, mahimo nga magkita ta sa usa ka dapit. Sige, magkita ta. Gusto ko nga dadon nimo si Ayasa. Unsa? Kung anong kinahanglan dadon man siya? Aron lig-on og saksi sa bag-ong kalambuan sa kong kinabuhi. Aw, sa among kinabuhi ni Ken. Sige. Kinahanglan tuod nga atong sabutan ka ng hitabo nimo. Salamat nga, nagkasabot ka sa akong sitwasyon. Nya asa man ta mag-abot? O kanus ah? Karong hapon, akong i-text nimo ang dapit nga atong abutan. Okay? Sige, bye! Bye. Hoy, may lakaw ta karong hapon. Humans paniud to, kinahanglan ready ka na. kuan. Si Claire man tong nanawag, no? Dili ba day klaro? Ha? Ingon bitaw ko nga si Claire to. Ayaw ko paabuta ha. Alauna, tunakas akong sakinan. Ikaw ang maguna og sakay dito. Louie. Unsa naman sa di ko nabati? Tinuod ka itong nabati na ko nga. Naghiskot sila. Nga mabdo si Claire. Ayisa. Naunsa man ka, oy. Ako nalay manghugasaan ang atong gikanan, be. Uwa man kasi mong kaugalingon. Huy, naunsa ka? Ano ka, oy? Mura man uto sa Mars na imong huna-huna. Niaras kalibutan ako na huna, ma. Mbot ni mo. Ako lang una ni labay ning basura kay basin og mabiyaan sa ni trucks basura, eh. Noon sa man ko. Kalain pa sa kong gipati. O kasabot sa kong gipati, mura ka, lupad kit kay ko. Ayos may mong marayag kape. Ayesa! Ay! Kagang! Naunsa man ka, uy? Wa ka kabantay nga miduol ko di mo? Ha? Sorry. Sorry kung nakurat ka. Okay ra, Kent. Uy, kuan, busy lang ako na una. Unsa may nakabisi sa muna una, ha? Mayon ta kon ako ang nakabisi sa muna una. Ikaw bitaw. Mao ba? Ako? Nagunahuna ka na ako? Unsa may mong ginuna na ako, ha? Ginahan ka nga magigsorry na ako? Dili. Unsa lagi imong ginuna na ako? Ang imong future. Ha? Mura naman noon kag si mama ng imong sinultihan. Magsige mo ko siya hisgot sa akong future god. Ha? Bisan unsa na lang ang musantop siya ngunahuna. Gusto siya nga mag-engineer ko. Kinahanglan mo gunahuna jud kuno ko sa akong ugma. Ngano ka oy? Mura man kag naguol. Na. Mura na jud ka og akong inahan ana. Magsig ka guol nga magunahuna na ako. Nga nung magkual man siya nga magkunauna ni mo. Ha? Dili na lang ta. Dili na magisgot ni mama be. Kay mingawon ko niya. Unsa na oras? Alas 12:30 na. Uy, hala. May lakaw man di, Amy. Si mama na lang ko patiwasan ng panghipos din is kusina. May lakaw sa mo ni Kuya Hans. Sige, Kent ha. Mag-ilis na ako para lakaw. Sige.
Naun sa mga si Iyes ay. Mura ba was ko galingon? Asa na sa kahas lamang lakaw ni Kuya Hans? Okay naman tingali ako naong. Ayos ah. Ah. Sinina na sa di karang imong sulob. Ilis na. Dili pwede, uy. Ano mura man kag tisyonada kayo eh? Ano sa medyo yung lakto ni Kuya ha? Okay na ba akong naong? Wani buling? Gwa para gyapon ka bisan nakimuta. Pagtarong ba? Limpir lagi mong naong. Uy, hala. Wa man di ko makakutaw kape ni mo. Ma! Ma! Saba, oy. Saba ba ni mo, isa? Ma! Oh, Palihog na ko kutaw kape ni Kent, mabi. O saka kutsara ra nga brown sugar ang ibutang ha. Maglako pa mi si Sir Hans Good. Ato na ko. oh. Asa man to siya? Asa to siya? Ingon siya ng asun. Manglakaw sila ni Kuya Hans. Unya, mura malagi to siya upadong sa ospital sa iyang katarantar. Hebog bitaw ko. Wa siya kagalingon ng asun. Oh, nakabantay sa day ka, ana, sir? Oh. Paglibog bitaw ko kung nganong nataranta siya sa ilang lakaw ni Kuya Hans. Hala, basin og magpakasal na sila, Dongkin. Unsa? Simbak ko ka nang oy. Uy, dili yung kada ay musugot dong nga ang imong maguwang ang mga sawa sa akong anak. Dili nang oy. Og nahibaw na ka sa rason. Ha? Kay lumon ba niya akong driver, eh? Ano sa mga kaniyang mong lakaw na? Mahimo bang dili ka masig-igham diha? Ha? Sorry. Gusto kog kahilom karon. Okay. Kung unsa nga mo pa nagsultihan ni Claire, kinahanglan mamati ka og maayo. Ha? Unsa man gid inyong panagsultihan karon, Sir Hans? Si Claire ay musultihan na karon. O kinahanglan sabto ni nimo og maayo. Binisaya raman ka, ha? Makasabot gid ko, ana. May pagkamaritis ba sad ko? Ni ana ta? Oh. Kan-anan di ang inyong abutan ni Miga Claire? Mga naon na ta. Ingon bitaw ko. Dongken. Ano man ka, oy? Ikag paso-paso. Sabay nakahasol nimo. Klaro man kay wa ka mahimutang. Ang lakaw nila ni Ayes sa Kuya Hans ang nakahasol nako ng ason. Oo, ako sab. Nahasol sab ko gamay. O gusto na dyan kong mahibaw kung asa gito sila paingon. Ato gid ang mahibaw-an karong adlaw, Dongken. Relax lang gud diha, good. Dili ko makarelax na. Lahi sab ang lihok ni Kuya Hans galang udto. O wa siya tingong-tingong sa kananan. Bitaw, mura siyag cellphone nga gi-off. Lahi yun pamati na ko nang silang lakaw. Lahi yun. Kita dayon nang miabot. Pero yung masige na mauwahis si Miga Claire. Mao na nito lamisa, sir? Unsa man sa imong hunahuna? Mao na ni kay ni am tahono. Unsa gusto nimo? Ang akong gusto kanay di nakamangaway nako. Pagkaon akong gipangutana. Ay, kung di mo gusto, mao sa lang ako, Sir Hans. Hello, guys! Hi! Sorry, na-late ko gamay. Hello, Ayasa! Hello, Miga Claire. Nag-order ko og atong mainom. Tubig lang ako. No! Red wine ang akong gi-order para ninyo. Kay do na tay i-celebrate. Birthday di ay nimo, Miga Claire? Ayasa, mabus ko. Og may umaabot naming baby si Kent. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!